Mo lagi natong gingon nga nagani kuno kay plano sa imong kinabuhi. Dili gina di mo dapat ba? Dili mo dapat ipaibaw sa mga tao. Uy, mo li akong plano. Ganahan mo may ani, ganahan mo may ani. Dili na nimo isaba, dapat imo ginahihilom. Kay wa magakahibaw ka imong kasultian na suya to unsa baron. Imbes nga adung nasaka ang imong success na kahapit. Antong yung mga istoryahan mo mo yung pira na yung paubos. Kaan naman sila nga. Uy, sabi yung ano yung ani mo na siya nga. Ay, bapti man na yan. Maotoy mo daot, hinuuni mo. Mao nga. Pre, di mo kinakalikayan na among ginay mga tao nga gusto yun nga magkuhan, magpagawa silang gibati silang Facebook ba. Mao gina, namang gitao ang gusto gyud magpagawas og mga hinanakit silang Facebook ron sa mga ron, paniran. Ato lang ibutang no. Mga ilang na-achieve karon nga mga grasya. Ila man ginang i-post sa Facebook. Di man ginamalikayan kay ilaha man ang Facebook, di man takabuta na. Ya, buta kay baw. Naay mga tao ana nga moingon ba masuya mga ano. Asa kanigikan yun nakuha, no? Pananglitan niya ka, mag-post kang sakyanan ron. Mag-post kang sakyanan niya. Matingahan na lang yung mga friends. Ano naman si sakyanan, yung naman si kwarta. Tungod, kay ka na yung mga friends sa Facebook, naikasagara, uban diha, masuyaon. Dili, tanan. Pero nagi mga masuyaon diha. Nagpahilom-hilom lang ba? Nagpa-friend-friend lang sa Facebook ba? Pero, Nagi na siya mga kaligot-got diha nimo. Once again, akong kusbon pagstorya ninyo. Once na gani mo'y plano sa iyong mga kaugalingon nga tan-aw ninyo nga murag nindot. Ayaw gid ninyo i-public, ayaw ninyo ipanapi. Kay anha gid mo birahon sa mga tao nga mga suyaon. Bumbo Radio, Basta Radio, Bobo. Ayaw gid mo kumpiyansa ng mga tao kay labi ng mga friends nyo sa Facebook, no? Ganahan man na sila nga ma-failure ang inyong kaugalingon, yung kinabuhi. Pananglitan, makita man gina ba? Naka-i-post ron sa imong Facebook, di ba? Dito may labs naka-i-post yung Facebook ba? Ibutang na to, imong friends nasa butang na to, ang imong friends sa Facebook ay 1,000 kabuok. Kaya karon mag-post ka kuan, mag-post ka mga inaron maron nga mga achievements nimo ba? Nya, imagine ha, imong friend 1,500, butang na to 1,500. May lag na ay mula ka ng mga 14 ka mo. Mao na siya. Ngano na kaingon kung anong 14 ra. Kasagaran ang gamay na jud kayo. Wa gyud kaingon katunga. Tungod kay ang uban na insecure. Anna na. Ano mo gina siya reality? Di gina natin ka-deny kay. Pero lang sa mga tarong. Wala man gyud mga tarong ng mga tao sa nga. Kada post nimo magsige na lang siya like. Bisan mo na angay like. Mga careful good mo guys. Careful good mo post kay. So yung cameraman re. Careful good mo post inyong mga na-achieve sa balong diha kay naagi mga tao nga mga suya. Di kinakadikayan. Mao nga ayaw gyud ihatag 100% ang inyong personal nga mga kaligot-got maron o mga naangkon ninyo mga gracias kinabuhi. Ayaw gyud niyo i-share in public. Guys, sa una lang agi mga tao nga masuyaon. Mo akong vlog for today o thank you, madami po. Shout out day ko, shout down day ko sa akong mga subscriber, no? 21 kabok subscriber.
Inaot yung mudaghan pa unta tayo, mahimot ang 22. pero Madawi po, madawi po. pero bisan pa man kay ako nagpasalamat lang yapon ko ba. Mao nga ako nagpasalamat jud ko. 21 patuod na akong subscriber pero basin mga sunod buwan mahimo na lang 22. Mao nga katong mga wapag-subscribe, subscribe mo. Ano pa, madakto rin ko. Libre kong tamo. Okay guys. Thank you, madawi po. Waro to guys.